Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Wala na katabang ni Wilma gawas ni Chito Villa. Na-admit ang bata sa ospital nga wala ang miunong kaning Wilma. Gisugo niya si Aling pagtawag kang Vic. Apan, nakabiyahe na kini. Mihilak sa tumang kahiubos si Wilma. Chito, Unsa man ka, oy. Sige mo kaghilak. Mapiktuhan gyud ang gimabdos mo, Will. Sige ka. Musamutang imong problema. Lakton ko na ning grisitas, doktor, ha? Huwat ka lang din, okay? kunwa ka pa. Wala ko mahipaw ko siya kumuhaton. Hilom na. Hilom na. Okay, biyaan ta una ka, Will. Kinahanglan nga mapalit na ning tanan nga grisita. Sige, sige. Okay, hinungdan ka pagkabana, Vic. Irresponsable kang pagkatao. I hate you. Ang ako, anak. Glana. Glana. Mama, nagilak lagi ka. Ngano man ko. Okay na ko, anak. Nahingawalan ko sa imong kahimtang. Salamat kay mitingo ka na. Salamat. Ha, hindi ay ko. Dili lagi niya ang kwarto ni kuya. Niya ka sa ospital, nak. Gida ka na mo. Taas kang imong hilanat. Nag-convulsion ka. Kailan tanti ay po. Oo. Salamat na lang kay nakamata ka na. Salamat, Diyos ko. Nabala ka kay si kuya ni mo, nak. Hain man ti ay si kuya. Gipaon na silang pauli ni tito ni Mochito. Silang duha si Jennifer. Ha? Ay, nung neon naman sila uli. Kita lagi ni apati ni. Uli na lang taman na. Di pa mahimot, nak. May sakit ka. Init kay ka nga kitali na mapagdadin ni tito ni Mochito. Gyal sa kaniya. Nag-convulsion ka na. Unsa ng convulsion ma? O gani pa ni muot, nak. O misulirap ng imong mga mata. Sige na. Ay napagsigig panguta na. Piyo nga napagpalik ang imong mga mata. Nahadlo ko nga madinggi ka, nak. Katugon ko ma. Matugon ako. Sige. Sige, katog. To pa si tito ni Mochito. Gipalit ang mga tambal nga girisita sa doktor. Oh. May balik tayo siya sa pagkatog. Epekto pa na sa tambal nga gidapat niya. Oh, sinangaling. Hala nang. Sige ko man laghilak dayoy. Basin ba yaong hangtod ka masakit? Kung kwarta ang problema, di apa may ako. Itampo ko rin. Wala ba yung makuha idea may bayad tas kuryente ug tubig kinihatag man si Sir? Gamita lang riday. Ayaw na lang nang. May tabang man si Chito. Tuagan ni siya ron. Gipalit ang ubang mga tambal alang kang Glana. O manggod sila diri sa lang pharmacy. Ug to mapalit si Chito sa gawas. Dang, kuno pa si Chito. Una ko mahibaw ko na siya kumahaton. Irresponsable si Vic nang. Kuno ko gituhuan niya nga nakasa. Di lang unta niya ilaki pa mga bata. Siyang kasuko na ko. Siyang kasilag na ko. Uy, labot ang among mga anak nang. Ugwa sabihin ko makahimong sa niya ng aling. Ay, dayoy ma, ayaw palagi ka buhay mo. Lisod og hangtod ka ug ang gimabdos nimo maapisahan. Isalin ko na lang ang tanan sa kinuunang.
Mag-ampo ko dahi nga nagkapaghunang-una ra si sir. Mag-ampo gyud ko nga dili ni pasagdan ang mga bata. Sabi na kay may umaabot na sad mong anak. Hinaot pa makahuna-una siya ni anak nang. Bisag dili na lang tuod na ako. Ang mga bata na lang. Bitaw day oy. Nagpaswabi mapugod ang iyang una nga nakasala gayon ka. Mao nga manimaw siya. Unsa tong gisulti mo man ang... Unsa na ni Mouse? Hala. Hala, oy. Nang ano? Mihila ka. Klaro tong ingon mo nga nanimaw siya. Unsa ipasabot man ng aling, sultihi ko. Unsa? Day, Wilma. May ipasabot ka, sultihi ko. Unsa ipasabot mo, sultihi ko. Dili lang dinis, telepono dahi. Dili na lang unya sa bahay. Ay, daw, inisipya gid ako baba. Nilitok yun ko, nalitok gayon na. May naibawan kas pinuhatan niya ng... Sultihi ko. Unya na lang lagi, day. Dili na lang sa bahay. Sige, day, ha. Unya na lang kumusulti sa tanan. Pasaylo ako, day. Sige, bahay una. Oh, hello, Nang? Nangaling? Hello? Sud lang? Will. Napalit ko na ang tanan ni Tamba. Sige mo po kaghilak. Igo na. Will, wala problema sa mga tambal. Kompleto na to. O ako na nahatod sa nursery station. Unsa pa mahilakan ni mo? Wala na kay problema sa mga tambal, Will. O kung ang bahin sa bill unya din wa pa man si Bake. Tuwa man kasiyas iyang biyahe. Ako nang mahibaw. O pwede na nga hinahinayan niya og hatag na ko. Hilom na, God. Hilom na. Manis guwapa na gid ka ng imong kalaki. Panyo. Wa ko na magamit, ha? Tissue lang, please. Okay. Here. Usbon ko. Ayaw na kabalak isigli na. Maukira ang kahimtang sa bata. Kapuanga, nasipyat gayo na nga akong baba. Ay, masabtan gayo tong day Wilma nga akong nalito. Ay, ginoo ko eh. Sumut magkakasamok sila pagpuyo ni kalakiha. Pero, may bahor gyud tingali sa day Wilma, oy. May bahor gyud siya nga. May babae si Sir Beck. Malipayon man. Mama, uy. Ako rin bantayan. Di pagit ko mahimutang sa hingpit miya. Hangtod nga dili pa mo makasal. Ma, moabot ra lagi na. Dili ko una apurahon si Vic. Nahibaw ko mga matinud-anon siya. O gimahal ko niya, ma. Tungod kay siya lang ang unang lalaki sa akong kinabuhi. Og ma, ni anang tanan karon nato, ma. Tanawa, oh. Hamugaway kay nga tong gipuy-an. Hitsa sa mga butang. Usbon ko pagpahinumdum ni Monak. Mahingpit lang ang akong kalipay kung makasal na ka mo. Hatagan taog higayon si Vic, ma. Sabton taon na siya ning higayuna. Total, dili pa man sa ni maklarong akong tiyan. Rosamia, maode ang giuyunan mo ang mupalhintay puyo din hiya. Tungod sa imong kahimtang. Huwag yun ay kumasayop sa akong pangagpas. Maode ay. Ginoo ko nak. Ma, ayaw gud pagkila. Ipasalig na ko, ma.
matinud-anon si Vic. Madili ko niya pasagdan. Gimahal ko niya, ma. Mahal na mo ang usag-usag. Mo nga ayaw nagot kabalaka. Gusto kong pohoy yung tagadali. Butang pilaw. Pero di ko magkatawag. Tuwa nga kung unahuna sa mga bata. Mabagas lang pasagti silang inahan. Silang inahan nga salbahis. Bisag siya na huna. Huwag ko magtahong iyakiling mabuhat na ko. Tingali. Ibati na siya kahidlaw sa lawas ng paginangulan. Ngawa ko. Maudit tingali. Milihok ang iyang kundat. Ngawa ko. Salbahis. Niyata sa inyo, Will. Oh, nakatuog ba ni sa mama ni mo? Ihagli na. Pukawan ako dito. Ma, apot na ta sa ato, ma. Ma, apot na ta. Uy, hindi ana dita, Chito. Nakatukod ha. Anak ko na ma, tito. Oh, Nak, paghinay, bago ka pa ba yung naayo? gimingaw na siyang yaya og kuya ni Alindon. Kuya, yaya aling, maayo na ko. Dali na mo si tito, ma. Chito, hinahinayan ko lang unya ang pagpayat ni mo, ha? Will, pagtabang ang gibuhat na ko ni mo, ayaw hasula ang imong kaugalingon. Dili mahimot, Chito. Tito, ma! Oh. Gipaluto na ko si Yaya og spaghetti, ma. Yan ayo naman si Glenna. Gusto man na siya og spaghetti. Dali, Tito, dali. Uy, gigutom sa linuon ko da. Ay, salamat kaayo, sir. Nga, wala mong pasag di si Day Wilma. Dayon, sir. Day Wilma. Padayon na si Sir Chito. Dali na mo, ma, tito. Abtik na si Glenna da. Kaya naa may favorite niyang spaghetti. Dali na mo, ma, tito. Dali pa. Uy. Sige. Dili lang ko mo balibad. Kay to refuse an offer is an insult man. Dili ba, kids? Maogyod, Tito. Tubagon na ako ang Selma, ha. Lakaw na lang mo sa komedor. Si Papa, Denny. Iyang number. Hello, pa? I-open ang imong tab, anak. Gusto ko makakita ni mo sa manghod mo. Opa. Di abaya may bisita pa. Di si Tito Chito. Hold on pa, ha. I-open ako ang tab na ako. Aw, pagsulti mo si Mama pa, ha, o si Tito Chito. Hello? Hello pa? Hello? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!